Gipasalig sa mga opisyales sa lalawigan sa Sugbo ug sa Department of Health dinhi sa rehiyon nga hugot gayud ang pagpatuman og monitoring sa mga home quarantine ug barangay quarantine alang sa mga moabot nga mga overseas Filipinos nga papaulion na. Mao kini ang gipasalig ni DOH7 spokesperson Dr. Mary Jane Loreche ato sa congressional meeting sa Committee on Overseas Workers Affairs kaniadtong Huwebes, Hunyo 17, diin mitambong siya ug si Gobernador Gwen Garcia pinaagi sa Zoom online. Kini taliwala sa pagduda ug kabalaka sa mga health experts sa Interagency Task Force kon IATF sa kauluhan nga hayan mokalit og saka ang kaso sa COVID-19 dinhi sa probinsya sa Sugbo kay dili unya makontrol ang mga muuli nga mga OFWs ug ROFs nga wala gipaubos og napulo ka adlaw nga hotel quarantine. Our protocols are in fact mindful of the safety and security of not only of the arriving ROFs and OFWs, but of the community as well to which they belong. We are also at the same time looking at the humanitarian aspect as well as the financial aspect, which with the present IATF guidelines, additional burden. Our barangay health emergency response teams, our barangay health workers, and our LGUs, understanding the need for them to conduct surveillance monitoring of these OFWs that has been allowed to either finish their 10-day quarantine in their homes. We have to understand that it is not the variant of concern that we should be afraid of. Rather, we should think about our containment measures and the community response. Of course, there has to be that balance between our health, our processes, and the assurance that if should they do carry the variant of concern that is missed out upon arrival but can be seen on day 7, the containment measure will still be in place. Mao kini ang ilang tubag sa kabahala ni DOH Undersecretary Alethea De Guzman nga mas nabalaka sila sa pamaagi sa pag-quarantine dinhi sa Sugbo. Hinoo nakita usab ni De Guzman nga ang mga pamaagi og protocols dinhi sa Sugbo mao'y nakaingon nga nikunhod ang mga kaso dinhi. We'd like to acknowledge the best practices po na we've seen in Cebu, and these best practices have really translated to a decline in their cases. Hinoon mipasalig na ang mga medical experts sa IATF-MEID nga mobisita gayud sila sa Sugbo aron sutaon ang kahintang sa COVID-19 cases dinhi. The Secretary has committed po to visit Region 7 in Cebu Province this coming week, if not next week, with our experts so that we can see firsthand these best practices. Kahinumduman nga si De Guzman, usa sa tulo ka medical experts sa IATF nga unang nisugot nga ipaubos na usab ang Sugbo og lockdown tungod sa gihugon-hugon nga Central Visayas variant kaniadto, apan wala motugot niini ang mga opisyales dinhi sa Sugbo. Paula Mendoza, balita sa Sugbo.